Hi guys! Maadong adlaw na itong tanan. Sukurod lang rin guys. Kami na dari nabilin kay sinanay tuwag ihatid nagsado. Nagpagwapa si mother. Bitaw nagpakulot. Kay ingnan itong magpakulot kay ang buhok. Taas na. Samot. Way angay. Samot ka. Tiguang og taas og buhok. Diya karon magpais na kong tatay. Dahil kuan. Kape o gatas. Di man ko na dyan mo angay lulun gatas. Kape. Dapoy suman. Amal kape ma. Kaya dahil, sa mga yung kakaraw. Sukal. Dahil suman da, dagan mo ko yung suman gabi. Letos, Valencia. Birthday nga ito ka. Buti pa nga maikatay ka. Hindi na. Nag-inom na mo sa yung vitamins? Malako tayo ka. Guwapa na ito sa nanay ni Kuli. Guwapa ito sa mo. Nagpagwapas mother. Na, bait. Loko. Lipot pa labi ang tamis kay diabetes. Basta tayo. Dari, bear brand kay katong pang gatas niya sa kung ano naman, dugay na. Wala na po siya mo gatas kay mahala ko no. Nami mananta tutong gatas sa diabetes. Para sa diabetes. Kaya di man siya kay mahal ko no. So manda guys. Ako sa akong tatay. Tilawig ka pitay basig tabangan ka. Ano ka? Kamisa? Hindi pa kurutos na alaw na tay. Ano ba yan? Lagi mong suwa katong gapong ganina. Hindi, ano yan? Ginamot na Anong initar ba? Tabang? sakto ka. Daggaman ni mo kape. Gamay ragalin ng tasa. Halo, habay dodo din. Na mas taas. Mayana. Tapos sila nagkag-spaghetti. Di anas nanay guys, grabing! Gupahan nagkulot, nagbuhok. Ano pa luto kay? Pilay bayad na eh? 2,000? Nangay, lag, itom-ito magmundang ganay. Nabi daw, bisa-bisa ka ko na. Pabing ka na, iwa na. Na, ako may steam. Ano ya? Ay guys, dahil naghanang grasya guys, bayabas, hinatag sa musilingan. Rumutar ba din ay? Uy, nay, akin ang dako na! Nag-ikag. Hala, humok rin ay. Hindi ko na na humok. Wa. Wa lagi. Humok. Katang tagasi na nahilin pa kay kuan. Ma. Kay, hay tiri to bay. Si Terry magipangitang. Aloy. Salamat sa naghatag. Di ko na nakihumok. Ado na. Humok. Yatag na nahilin na. Kari ako. Humok lagi na naiud. Yeah. Basig naiud ba? Pagpila lagi mo, kare. This one. So yatag na nahilin to. Ana? No, pagyapo ka mo karon. Sa ako. Nanahilin na. Yes. Invite na pag birthday. At ko nga, birthday ko. Lakaw na. Yatag na nahilin kay na sila sa kaya dito. Kagaw kimpit be.
Ayaw na, ang sana pamugang inigulik, kinagkuhat siya na nahilin, mukhang to. Nagisan ba? Yung baho ni ba? Das na da, alin na Palalami lagi na, yung mga apa guys. Da? Nami ang biyabas oh? Tay, kamag-uong nanay tay, mura nagputjukan.Ag-uong nanay, mura nag-uong putjukan. Ma? Hala, pink. Nami ang biyabas oh? Tamis na Tamis do? Pink palagi kang nanay. Sila mo ko na ng gabi. Ang daan. Ang mukhang ka, palit ra. Ditila, bela. Duha aho. Palit ra. Ijure. Tuwag ang Pink palagi kang nanay. Hai, pwede bisa bahasa dia. Kari do homo. May Ikaw ka na dari? May ud. Nami tug ako nang ipo ba? Nanti. Ano ba? Mo, taon na. Iya, pagpili. Hani duha pa. Ikaw ang sa. Taon na na kutsilyo ka, ipakuan. Nay. Hi guys, di alpad, kagarapad. Wala ba'y pagkatambot. Dahil ko ang mananghilin. Lamian na do. Bulang hoy, gili sunuban. Ma, saan ako sa re? Hugasi sa nauna, pagda kutsilyo. Dapoy bingkad ha. Guys, oh. Bulang hoy. Malakaw na meron nanay. Mother! Matulita? Ay, ko rasakan? Okay sa may sakdan ay. Aw. Makargahan dig bugas ni mo adoy. Adoy ra nay. Aw, pag dito. Love yung karoy. Nini na? Gusto na ta. Awa man dayod. Aw. Na? Nini na? Pero sa nabay na yung sakyanan. Ha? Tubig! Ito pala ang gapon mo. Ang sa'y parang gabo. Good. Wa may kuan. Ayaw laman kan ag... Uy, lubaan ka. Ganda naman, miso. Aglisyo may tangtanga, abi. Uy! Salamat guys nang invite na birthday. Sabi mo suga dyan na. Ako? Mao makumudahan ni mo, Biki. Naghanap pag tao, di magpagkapod mo salir pag daghang tao. Wow, magkagda ni Ras bahay. 25 days? Taysa. Kung mag-work na si mama, magbinangatan ka na niya. Di magilak-hilak, kay makasakit na kasing-kasing. Ha? Magdug, sinanay ko na yung dug. Dug kang nanayan, ha? Mudug ka? Oh. Lumani mong papa? Mukan ka? Ha? Tugas tinaod. Mubang ka? Lumani mong papa? Ano, ma'am? Oh, ka na. Slide kasin. Di pa palabi ha kay makakuwabot na silubot. Oh, anak nagas niya ko ang motor. Nung di ma ko magbalik-balik ko galab yo tayo sa. May lami. Ni aoy. Nay. Nagsuoy mo ti dyan? Ano kaon dyan eh? Huwag mo mukha lagi dyan. Nag-adjab ka ng ilin. Huwag mo mukha mo. Tingnan mo sa amin. Ay, gikan na pughad man. Ha? Unsa? Is ano gikan pughad man? Kung hindi ka nang edad ito galamig ya. Sige. Sige ko ah.
Labig asin. Ito may ito nga. Kaon ka na eh? Ang motor na eh. Na? Ang motor. Di, dali. Nyaw! Pagkailan ko na? Anad og ka gagot mo kay pobre rata. We are not rich. Hmm? We are not rich. Sa English food. Sige kanila. Oh, oh. Sige kanila sige to. Ni agas. Mamagisan din ka ng tata kayo sa. Enggak dah. So, bugnaw! Mo siya mag-reflect. Manguha ko biyabas dito sudad daw. Atong nanghatag dari ba guys? Lalo, ay, Naghanap ang day bunga. ala ko ya aloy nga. Nako. Manghipos pa ko kay paras na lang yung lakaw na. Palit pagbugas. Kaya sa di nga ko tayo sa. Tapos sahot ba ng sudan kay sayang. Agabang bata, wag galigi pang kain. At kamo mag-usip-usip mo pagkain. Very wrong ka do. Be, tamis ba? Tamis be? Ko ano, Labas na po yun. ko ano food. Bugnaw. Manawagan ta ko sa papatay sa. Yung uya. Yung udang aliana. Nag-dinner man lagi to day. Ha? Ano sa amak New Year sa Cortez tayo sa. December. Gabay ini nito New Year tayo sa. New Year. Kanang New Year ug Pasko pariya ra pagpangahan tayo sa. Makalipay po ng New Year kay Bibo man paminawon tayo sa. Mo lagi mo higang papa siguro pag New Year na tayo sa. Agdir to. Basigi aso na tog away di ang papat ay dang asawa siguro tayo sa. Ha? Nami mandi ag biya ba? Ano guys? Ha? Pink. Di ra ba kumangig kaya pas tayo sa kay di bawalan ko doktor tayo sa. Diyan garapod. Bitaw tayo sa. Asin. May namatay sa magubad. Kasi way na mo kitong bata ko na nagsuwak mo kasin mo. Agbay, kapila na ka makitas vlog. Walag ate. Ini as snack ni ate oy. Ate Pe. Ate Vicky, ate P. Larag biyabas. Dapat na nakalimutan. Running dyan makalimut. Oy! Uno! Ang sa ito malhan, James. Og Mahi mo di kang lalay. buhian rin na ha. Ang sa ito malahag na ah. Tigluman na. Idagan ng kanang guma. Basig nas lalay dan eh. Naadjad kay nag-green na ra ba? Wa pati hapit. Wa man lagi. Say mong first time nating managa. Hala ma, kuan di mong pasensya diha. Man sa magpasensya dan eh. Nanaligsik man guro. Awa di ka kuha. Hala po James. Wa man siguro na isud na. Moro man sila. Law gila. Nganong day? Ay lagi. Sige, magisi ang sanina. Uy. Gibra.
Apa nak Wa pa manggol. Patid ta uri kay wa pa. Aday. Sige lagi. Pada ulang na daw. Sige go. Sige na tayo. Ay! Naku! Ah! My God! Dati na isa mati Paris ka na ay. Saging. Itulak. Naman kay bahaw. Ah, ito lang. Ala, dali ra lagi. Apa nak sige pa. Sige ka. Ay! Mataban ko! Ay! Hala, rin naku, ara ba to? Halapon! Wa na, gikaunan ni Jaw. Jawa makuha. Aran naku, ara ba to? Kakaisa naman kakamot. Di, malas ini naibayot yung bata na. Katakod rin sini nga ni. Mubalik ang tato si Jaba? Balik di na hilig balik. Pakton. Wa pa? Nakaon na Birahon? makatungwat ni Jim. Mahurot na to. Wa na, gikaon na to, James. Kubit pa na kaya napaibayod diri. Yeah. Uy, kulo. Kani? Sige. Ay! Takdan man diri dia. Mo to ganinang dako dili. Buhon man to. Bajing. Unsam dag laki? Lain ang tulo. Na ito mo. Nangatod. Wala to ning kuan na to. Lami, mura ni Jack. Sino-sino to. Wa naman. Kubit lagi na. Joy, lamang ko diit sa ato dapit. Magway pa mo man? Oo. Mulahas to inday sa liyaman. Anan? Video ay salong kaya rong makita pa dyan pagka guwapa managa. Ay! Ano ba? Huwag ka nang videohan. Ato ka. Anak ka kayo. Napa ka? Taban ko. Abernet pa? Sige. Makita mo lang ni Kabernet? Ano mo oras ang suot? Awa pa siya dito, ubay. Dugay po ni oy, mahurot atong pasensya. Mahurot ang pasensya. Digo men, di pa mole. Mole ko dito. Wa na siguro ni ba? Nga na. Dugay malagi. Gani kay. Minuto diha. Grabe. Kung ganina ba kay rang dako ah. Tinig mataga karapod ni mo. Agoroy, Jim. Diha. Kaya naman. Nga na dali nga na. Hoy, wait lang. Bayang mo rin na skilin, ah! Ay, kamay. Picture sa kulong, dali lang, picture lang. Wait lang. Takas daron. Kita? Lag man eh. Ah, YouTube. Lemonsito while waiting the tilapia. Na nadugmak pa rin pagkuha. Oh. Supay ka daga. Nani na ikot kislaanan ay. Kang kate? Mo nila may isaw-sawas ko an James. Sinog ba? Lami lagi pilok si James no. Mas lami ito. Bad. Hoy! Tawag man mo. Hala. Mo gani daghag. Mo dagay ko manok kay mga ikaw guro kay wa kay manok. Kana ora lami apar mandaan. Buyag. 1.5. Pa pala man dami piangan na na. Diba? Grabe din mong anak ni Rebecca. Negosyante ka ajo. 1.5 man siya po ng mga... Ag ijang taga ko no puti. Abang 20. Diyan ako may tingtaon. Kulera. Di 30 na. Tingtang-tang pa ka doon. 50 na naman. Kani ja, agi jang Colgate bay anak nato na bayrag magiaway ta. Manandi. Kinintos na pa ka doon. Pag-away mo kay ron di ko kabayad.